Muni bata nga nagbira og gakit. Mutabok siya. Mutabok siya ngadto sa buntawan. Bira dong. Lukat dong. Pisi dong be. Pisi be. Galisod siya og bira sa gakit. Nungod kay bugat. Dong, bira dong. Ayaw ba dong? Ay, ako na kay. Pisi be. Oh. Ayaw. Galisod siyang bira. Siya. Guys, bira tagakit guys, kay dili ta katabok. Dili ta magbira-bira ani. Guys. Oh, bira humok na. Humok. Bangga na. Bangga ta. Oops. Biraha lang. Op. Oh, ni ay pasahero. Sakay mo, sakay na tag barge. Ami ko ang pasahero. Ato sang hulaton nga mo mupidpid ang mao nga gakit. Isang hulaton kay magkuha tag pasahero. Kuha na mo ning pasahero. Awiri, awiri. Awiri, kapitan. Awiri, kapitan. Oy, naaman dahil ni iring. Pasahero ani. Awiri sa kapitan. Awid da ayo pag buhi. Kay masig pasahero mabilin. Oh. Sige na. Bira na to, kapitan. Karon mo balik na mi kay humana mi kuha pasahero. Guys. Ang among kapitan oh. Ayo kapitan na.